Ang inahan mo ay suga sa panimalay nga maghatag og lamdag paghigugma nga way makalabaw ug way gipangayo nga baylo ug kayang ihatag ang tanan ug andam ihatag ang kaugalingong kinabuhi para sa iyahang mga anak. Pero usa ka inahan nga way konsensyang gipatay ang iyang duha ka anak para lang matuman ang iyang kaugalingong gipangandoy sa kinabuhi ug mamakak atubangan sa media para itago iyang gibuhat nga kademonyohan. Ini ang istorya ni Susan Smith, ang inahang nipatay sa iyang kaugalingong mga anak sa South Carolina sa Amerika. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Ang Union County sa South Carolina usa ka gamay nga lungsod nga malinawon sa Amerika. Managkaila ra ang mga silingan sa lugar ug usa sa mga residente niini kay si Susan Smith, usa ka sekretarya sa usa ka fabric company sa lugar. Nagdako si Susan Smith sa di maayong pamilya sa Amerika niadtong 6 anyos pa lang siya. Naghikog ang iyang amahan ug siya mismo mingsuway paghikog sa edad nga 13 anyos. Samtang ang iyang inahan nangasawa pag-usab kang Beverly Russell nga usa ka miyembro sa religious group sa local chapter sa ilahang lugar. Pero gimolestya si Susan sa iyang stepfather nga nagsugod niadtong nag-edad pa siya 16 anyos ug matud pa sa mga investigador nga ang pagmolestya sa iyaha nagpadayon sa taas nga panahon nga katapusan kuno siyang gihilabtan sa iyang stepfather unom ka buwan pa lang ang milabay una niya gipatay ang iyang mga anak. Sa iyang pagtungtong sa high school na membro siya sa National Honor Society ug butan kuno kaayo kini matud pa sa iyang mga kababata ug iyang mga higala. Sa dihang nahuman niya ang high school ni Suway kini paghikog tungod kay gibiyaan siya sa iyang uyab nga naanay asawa. Pero naka-recover pud siya sa iyang sitwasyon ug naminyo kang David Smith nga iyang bag-ong uyab ug nagkaanak sila duha ka batang lalaki nga sila Michael ug Alex. Pero naguba ang relasyon sa managtiayon tungod sa ilang panagduda sa matag usa kanila nga aduna sila mga kabit. Maong pirmi silang mag-away ug pirmi pud silang magkabuwag. Maong nagkauyab og bag-o si Susan nga anak sa iyang boss nga maoy tag-iya sa kumpanyang iyang gitrabahuan nga si Tom Findlay. Para kang Susan si Tom na ang ideal nga lalaki nga dugay na niyang gipangita nga higugmaon siya og daghan pagyud kini kwarta nga maoy makaluwas niya sa kalisod ug niadtong panahon na 23 anyos pa lang si Susan. Pero niadtong October 25, 1994 mga alas 3:30 sa hapon nilakaw si Susan sa ilang opisina nga magul-anon kaayo tungod kay gibuwagan di ay siya sa iyang uyab nga si Tom niadtong adlaw. Human niya makalakaw sa ilang opisina ni diretso si Susan sa daycare center sa lugar para kuhaon ang iyang mga anak nga si Michael, 3 anyos ug si Alex nga 14 ka bulan pa ang edad. Pero wa gyud mawala siyang unahuna ang kasakit nga iyang gidala-dala tungod sa panagbuwag nila siyang kwartahang uyab. Ni diretso siya sa usa ka kan-anan pero nihunong lang siya sa parking area sa lugar kauban niyang duha ka anak nga naa sa backseat sa sakyanan. Pagkahuman ibalik siya sa ilahang opisina kauban gihapon ang iyang duha ka mga anak nga naa sa kotse ug nagpakiluoy sa iyang uyab nga istoryahan sa kuno nila ang tanan pero nakadesisyon na si Tom nga angay na gyud nilang undangon ang ilahang relasyon. Mga alas 6 sa gabi nakauli na si Susan sa iyang balay ug pagkahuman niyang mag-andam para sa panihapon sa mga bata nitawag siya sa iyang amiga kung naa ba sa restaurant si Tom ug naghisgutan ba kuno siya niini. Itubag siya nga na ako no ngadto pero wala ako no kini mag-mention bahin niya maong naguulog sa mot si Susan sa gisulti sa iyang amiga diha niya. Pag-abot sa alas 8 sa gabi niadtong adlaw gidala ni Susan ang iyang duha ka anak ug gibalingkod sa backseat sa iyang kotse nga Mazda Protege para mogawas sila ug makahuna-huna siya tarong para mawala ang kasakit sa iyang gibati. Nidiretso sila sa Walmart para mag-shopping. Pagkahuman ibalik sila sa sakyanan ug gibutang niya balik ang mga bata sa luyo sa auto kay muadto sila sa balay sa amiga ni Susan pero wa na sila kaabot ngadto.
Matod pa sa istorya ni Susan Smith nga niadto kunong orasa ni hunong sila sa intersection sa kalsada kay nag-stop sign man ang traffic light sa lugar. Pero kalit na nga naay Black American nga nisulod sa iyang kotse nga naay dalang pusil o gition diha niya og mingiingon kuno kini nga drive or I'll kill you. Diretso or patyon tika. Mao isulti ni Susan sa iyang police report. Nagpanik dayon si Susan ug gituman niya ang gusto sa itom o gidrive niya ang sakyanan sa highway palayo sa lungsod mintras nakation ang pusil siyang kilid ug nagsigig hinilakay ang duha ka mga bata sa backseat sa sakyanan. Milabay ang nabuo ka minuto sa highway nga abot nila ang access road padung sa John D. Long Lake. Pagkahuman gipanaog si Susan siyang sakyanan pero nagpakiluoy si Susan sa itom nga dili dadon sa itom ang iyang mga anak. Pero gipatiran siya sa itong pagawas sa sakyanan pagkahuman ni sutuyog dagan ang kotse dala ang duha ka mga bata ni Susan nga naa sulod sa sakyanan. Nidagan po dayon si Susan sa pinakaduol nga balay, naghilak ug nangayog tabang sa panghitabo. Nitawag po dayon sa 911 ang pamilyang nitabang ni Susan. Sulod lamang sa pipila ka minuto miabot dayon ang mga pulis sa lugar kauban si Howard Wells nga usa ka local sheriff nga mao'y nagpahibaw sa FBI para buhaton ang manhunt sa suspetsadong Black American nga nikidnap sa mga anak ni Susan. Sa dihang nahibaw ang samahan sa mga bata ang panghitabo nga si David Smith, ang kanhibana ni Susan, dali dayon kaayo kining niadto sa balay ni Susan para mutabang nga makuha balik ang ilang mga anak nga gikidnap sa wa hiilhing tawo. Kinaugmaan ni katag dayon ang balita sa media o sa tibok lugar ang nahitabong kidnapping sa niaging gabi ug silang tanan nagtinabangay nga makit-an ang mga anak ni Susan. Tanang tao sa lugar nagtinabangay sa pagpangita sa kotse ni Susan ug sa mga anak niini, hasta ang mga lasang ilahang gisulod ug sa pikas lungsod para lang makit-an ang mga batang gikidnap. Gisugda na po og pag-imbestiga sa mga pulis si Susan Smith tungod sa gihatag niining sketch sa itom nga didagit sa ihang mga anak tungod kay generic kaayo or common kaayo ang description ni Susan rason sa pagduda sa mga pulis diha niya. Maong gisabak or gipalay detector test si Susan og nahagbong kini maong nisamot ang pagduda sa mga pulis diha niya ug siyang version sa istorya. Nahibaw-an pod sa mga pulis nga 5 ka adlaw una nahitabo ang pangidnap sa iyang mga anak. Nasulti ni Susan sa iyang amiga nga unsa kuno kaha ang iyang kinabuhi kung wala ang iyang mga anak. Pero nagpadayon gihapon ang pagpangita sa duha ka mga anak ni Susan kauban ng mga pulis ug ang mga residente sa Union County. Paglabay sa usa ka semana migawa si Susan ug ang iyang bana sa media ug nanawagan sa live national news TV sa Amerika nga unta makita ang iyang mga anak nga gidagit sa itom nga tao. Pero tanang gipanulti ni Susan mahitungod sa iyang mga anak atubangan sa media kay puro past tense. Matod pa niini nga I love them, I really did. Maong nisamot pagduda ang mga pulis niya hasta na po ang mga nananaw sa balita nagduda na ni Susan. Sa ikawalo ka adlaw mahuman ang panghitabo giusab ni Susan ang iyang statement sa mga pulis tungod kay pausab-usab man ang iyang unang giistorya ug wa pud siya makit-ing nisulod sa Walmart niadtong October 25 para mag-shopping. Hasta ang intersection nga nag-stoplight kung asa gisulod sila sa Black American nga wala man dahi kunoy laing sakyanan ato didto, dili man kuno kini mag-stop kung way laing sakyanan sa pika side sa karsada. Og sa ikasiyam ka adlaw mahuman ang panghitabo gi-interrogate og maayo si Susan sa mga pulis ug FBI ug didto na nibigay si Susan Smith ug iyahan ang gisaysay ang tinuod nga nahitabo kung hain ang iyang mga anak. Matod pa ni Susan nga ang iyang mga anak kuno patay na ug dayong hilak niini og gisulti niya nga naa kuno ilawom sa John D. Long Lake ang mga patayng lawas sa iyang mga anak kay gihulog kuno niya sa lake ang iyang sakyanan kauban niini ang iyang duha ka mga anak. Giadto dayon sa mga divers ng lake ug gisound nila kini og sa ika 122 feet na aninag sa flashlight sa mga divers ang kotse og sa may bintana sa sakyanan. Nakita nilang usa ka gamayng kamot sa bata sulod sa sakyanan. Matod pa ni Susan nabuhat kuno to niya tungod kay suicidal na siya ug dili siya gustong mawad-an og inahan ang iyang mga anak.
Kung magpakamatay siya, maong gikuyog na lang kuno niya mga bata. Pero nausab ang iyang una-una og migawas siya sa kotse sa dihang naa na sila sa tubangan sa lake. Pero gidayon gihapon niya hulog ang iyang kotse sa lake kauban ng iyang mga anak tungod kay wa na kuno siya sa iyang tarong nga pangutok ni adtong panahona. Pero nakuha sa mga pulis ang suwat nga gikan sa iyang kwartahang ex ngadto niya ug nakasuwat didto nganong nakigbuwag kini kay di kuno kini gusto mga bata. Ug niadtong gabhiuna gianunsyo sa media sa mga pulis nga si Susan Smith ang nipatay sa iyang kaugalingong mga anak ug giaresto dayon siya sa kasong 2 counts of murder. Di katuwang munang bana ni Susan sa gibuhat diini sa ilahang mga anak hasta mga tao sa tibuok Amerika naglagot ni Susan labi na ang black community tungod kay gipasangilan pa niya nga usa kuno ka itom ang nikidnap sa iyahang mga anak. Gisugdan dayon og pagdungog ang kaso ni Susan sa korte og daghang tao ang gustong mabitay si Susan sa iyang gibuhat nga kademonyohan sa iyang kaugalingong mga anak. Pero wa sintensya og bitay si Susan Smith sa korte tungod kay gusto na kuno niining mamatay o para magbasol sa siyang gibuhat gisintensyahan kinig hangtod sa hangtod nga pagkabilanggo para kada adlaw niyang mahuna-hunaan ang iyang gibuhat sa iyang kaugalingong mga anak hangtod nga siya buhi pa sulod sa prisuhan. Diri na lang kutob ug ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiset TV para sa mga mosunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.